Hinay-hinay nang nabalik sa normal ang supply sa tubig sa isla sa Sipaway human malampusong na human sa City Water Works Department ang pag-ayo sa naputol nga 150 mm high density polyethylene submarine transmission pipe bisan pa sa kusog nga balod ug dili maayong kahimtang sa panahon na human ang mga buluhaton alas 3 sa hapon Hulyo 9, 2026 din gisundan kini sa flushing sa pipila ka bahin sa isla aron masiguro ang luwas ug limpyo ang tubig sa dili pa hingpit nga may balik ang normal nga serbisyo. Gihimo ang maong pag-ayo aron mapadayon ang supply sa tubig alang sa mga residente sa isla sa Sipaway aron masiguro ang kalidad sa tubig nga ilang magamit. Padayon nga gibantayan sa City Water Works Department ang kahimtang sa water system samtang hinahinay nang mobalik sa normal ang operasyon. Di nagpasalamat usab ang departamento sa Pailob pagsabot og kooperasyon sa tanang konsumidor atol sa gihimong pag-ayo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.